Napuno sa kalingawan ang kapistahan sa usa ka barangay sa Zamboanga City tungod sa ilang padula nga pagdakop og baboy. Apan duna pa kini twist tungod naka-blindfold ang mga partisipante. Ato kining silipon pinaagi ni ining report. Sobra nga kalingawan nga nabati sa mga residente nga mitan-aw sa gipaygayong pig catching game nga gipaygayon sa usa ka lawom ug lapukon nga luna sa barangay Ayala, Zamboanga City adlawng Domingo. Gisalmutan kini sa mga partisipante gikan sa maong barangay. Ang twist sa maong dula, naka-blindfold ang mga partisipante. Gani naglisod sila sa pagdakop sa maong baboy nga pasimple ra pud nga mulikay. Apan kadugayan hingpit ra kining nadakpan sa mga partisipante. Matod sa usa ka residente, danlog daw ang lawas sa mong baboy kay gihaplasan kini og lana. Actually, ben alegre kat mga hende niya. Actually, asa pagtelepon ni pagka sila oil, punel perko, para manlandong kasi pipin siya brasa punel perko. Ang maong aktibidad, pipila na katuig nga tradisyon sa mong barangay sa matag pista niini nga suportado sab sa LGU. Tumong niini nga mailhan pa sa bagong henerasyon ang mga dula kaniadto. Dala makita mga wego de antes para sa mga naman experience, di ba? Masiyang pakimodo, pwede sila mga experience na nila vida. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.